Naka, hindi. Bada. Oh my God. Naka, hindi. Bilang ito. Wala siyang call. Para call. Ciao. Ciao, naka kaya. Subida guys. Subida yung kinidri. Subida nga kurbada. Manggay, kita kong tuhod, bagingani guys. Okay. Grabe. So karon makita na nato karon ng Maragusan, Davao de Oro. Maragusan, Maragusan. What? Hinahinay ta guys. Oop, hinahinay kita. Lord. Oh. Hinahinay ta gamay. Oh my God. Asa mang kita agi diri. What? Shout out. Uy, grabe. Sayo gid siya guys. Ano natay kasugat. Grabe. Si Rami ni ka dito. Guys, so what's up? Tapong sa bahada guys. Kay nakitimong braso tungod sa bahada. O kiragaywi. Siminto kay arang-arang.
Pero kani mang good is balas-balas bahada. Nga dili ka mapilit atong ligid. Luoy ta. Okay ra pareha sa mga kuanta. CRF. Ang anak. Maragusan. Sa maragusan masisilayan nyo. Pinakamalaking bulaklak sa buong mundo. Mera ang pangalan niya. Madlo ko din niya. Magaya akong tuhod. Shout out sa iyo, boy. Tibertikan ko niya, boy. Rocks lang malakas. Uy. Sabi na ako sa bida dito sa Bukid yun. Dili man di ay. Baliw. Lunchtime. Dili lang. Ang tinawag dito guys. Thanks for watching guys. See you next vlog. Bye bye.